Sumayong buntag mga kapobre no, for today's video kay maglansang taning kuan flashing sa gatir kay nalangkat siya. Sumo din ni atong lansangon ron. Isa ka kauri gahapon kay mulit ko niya ako na diskubrihan nalangkat man ini oh. Layo na kayo ba? So nang uwan ba? Unang gisakan ako utro dire. Dalhan og lansang og martilyo. Martilyo og silan. Silanom na to kuman. Mao dayang musud ang uwan dito kay nalangkat di ang flashing. Muni ato ang dukdukon ron. Lahos ito. Sus. So maglansang na ta guys. Di pa ta maglansang, manustos ta. Langkat sa sapatos oh. Kita sa sapatos tayo. Wala lagi kapalit ba? Ginuton ta lang gini. So maglansang nako kay muinit ni ron ah. Puti yun atong mat, kalimut tawa ni. So kumana ta dito speakers no, dito ato nang gilansangan ug concrete akong kamot nagkaduk-duk-dukan na sa martilyo. Sama sa ni martilyo nila nga hingigo manggayo og kamot. So dari na ito awan niyo oh? Masud siyang uwan diha nang magkusog ang hangin niya uwan so kay tuklap man siya. Wa may lansang. Oh. Kunong itaw. Samo ni atong gi tiradahan ron. Mga tagahapon ug kuan. Pamulit sa mga bangag-bangag bahan niya. Na tan-awan ako gahapon ri nga tuklap man nang gisakan atong balik diri kay para ato ni siyang makuan. Ma-repair. So ma Pikas building oh. Mani Pikas building dia oh. Silingang building dari sa building dari. Sorry, uwan lagi dia. Pinagmaghangin-hangin ba? Mana ni dari. Mo ni ato ning ibalikan ri lansangon dari. So okay mga kapobre, mana ta dito? Walang kaya mo video kay isul kay video lang trabaho ta sapin lang ba diba ana tades kahoy oh silong tades kahoy kay grabing initar eh grabing inita gyud pupunta ka dag tubig da. Kina humanatag panglansang dito sa kuan mga flashing grabe mo dito muto kani po diri ay nawan ninyo tuklap ato sa nilansangon niya pawa sa kay kapuya nawan ninyo kanang flashing nga nagtuklap na ito wala siya matabon sa kuan sa wall ba napos na dire oh naparo yung sa libo siya masud dito kay nagngangaman oh. So muna sa tiradahon ron bonita mao nang muputi kitag mayo atong kalimutaw ba itong sa trabaho kay bugnaw man kayo unang lansang na tadi guys no mga kapobre oh. Sobrang lansang ko nabaw ko. Nari buslot diri oh. Napon si buslot oh. Oh. Dili maging tudlo ba oh. Ito na picturean ba. Ato na siyang buliton. Nipis na yun oh. Kabok mo ba oh. Daghan na buslot ba.
Ato pa kana siya alis danan gyud siya sad. Ato sa limpyuhan o gamay. Man ani ato din yung pinggiron ang takadaguan para kahig-kahig ani pinggiron gini siya kaya gamaya pag bangag aning nusul eh. Okay. Nang bangag dako na lupyak. Ang cellphone no, storage puno na. So nakutas na akong vlog, man akong bullet dito. Okay. Init kay drip silong ko. So thank you for watching no. Shout out sa mga drive dia. Thank you.